overview. Ini dari grabe ka dahan sa sakyanan oh. Ikan din sa Davao. Pero kung nabungol eh. Dulon na mo ambog sa hagdan. Yahayan ni mo bakit-bakit ay tagaan tag kwarta. Nalipong man ko eh. Dira sa baba. Ang sa hagdanan na. Dili gid sila pagion mo. Si Wala maghunong ra sila dito. Nga naman ang may gikuan na ni. lang asay di gisiradaan na ni. Muna, unay daghan dala. Muna. Di isa yun. Na ikaw ra isa ba nga daghan dala. Meron na naman. Ito naman. Ay, Mia. Nabag ni mo? Libor-libor na dire, libor-libor. Mga ni kahintang sa mga pasahero nga ang kalsada na daot. Sakit kay tuod piko-piko aning hagdan, ng habog ayo. Ha, katuno tungod lagi kog hayag. Drik, bukat ka. Kaya naman. Kaya rin dong. Daan kayo na itong Oh. Muna yung mga pasahero sa bus. Oh. So, hello mga kalambat. So ngayon mga kalambat ay gagawa tayo ng lantakan. Uy, saan naman? Muna rin dali. Bibuhan ako dito. Grabe na kabibo. Di man hadlok diri mga gabihan day. Daghamang na may guy mga kuan god. Kaya tuman sa mga. Baligid. Lawagan Quezon, Davao. Lawagan Quezon. Muna diri. Davao diri ha, tapos ba dito. Libre. Hindi mo mang baboy. Ano bibo na kayo. Dirgi pa na ubo sa ublagi. Yan ba? Kasi Cagayan.
ni una mo larga? Apa nih? Sakay na sa Ligbas. Taan eh. Ano kaya tapad dresser? Bali na po miglayang bus.